Wow! Nindot to sa view bay oy. Oh? Ito ba nun, nindot to kayo no? Pero mas nindot gyud ang kaugmaw ni pag naka. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning. Oh, sha la la. Luma ba no? Hadlok ka guru maulog din no? Ah, hadlok? Wa may kun hadlok na nahulog ko sa mo. Kibay, bawis at bay, sakit kayo bay. Sakit? Ubay, sakit kayo bay, di mo kayo bay. Asang sakit? Kana, o katong gilisan ko ni uban.